Guys, doon may bagong i-record doon nga drama ha. So atangin lang nyo guys oh. Ya, sa dili pa ato siyang i-shout out na to ang mga kaigsuonan nga nade sa nagkalain-laing nasod. Itong mga OFW. Hi ninyo diha tanan. Ingat kayo palagi. Kasi nakagawas ko voice sound. So karon ako nang isira ang door nga. Hinay lang kiha. Bok choy la. Abo chike. Asa ikaw lakaw? Angkong? Di ba natuwag naman ka? Ha? O sa ibang pasabot na sleeping walking ako? Ha? Bok choy la. Abo chike. Dili ikaw nag-sleepwalking angkong. Oy, ako. Nagdanggo ko nga mulakaw ko no ko. Sige. Balik ako sa kong kwarto. Good night, angkong. Oy! Waman footstep fill out? Nagtiniil ko, angkong. Bok choy la. Abo chike. Bok choy la. Abo chike. Ikaw kat ha? Ikaw palagot sa ako ha? No, saan ka, angkong? O, sige akong gibuhat di ay. Ano? Ano man malakaw ikaw ha? Nasulti na ako dili ikaw lakaw. Dili ako sugot ikaw lakaw. Di man bitaw ko mulakaw, angkong. Nigawas ako pagkadungog na ko ni Troy. Huwag ko kay bawa nga naadi ni siya. Huwag may nisulti na ako. Nasulti ba siya talaok, Troy? Wawa siya na bakak. Yes, angkong. Nigawas na siya pagsangpit ako nimo. Si, angkong? Di ka mutuon ako. Ano man ikaw ilis halina pagkatulog? Ha? Padung naman akong ilis angkong good. Nakadungog lagi ko pagsangpit ni Troy nimo. Mao to siya. Pero ano ikaw kupot naman imo sapatos? Ha? Ikaw kupot man sa imo bag? Bago ra ba ko ato ni Sod angkong. Wa pa bi ako kapanghipos ani akong shoes o bag. Bong choy na abot sige ko ikaw babae ka ha? Usay mo sulti bago ikaw lasok ha? Kanina ikaw sok, kanina pa ikaw sok. Dugdugan kita sok walto. Di magud angkong, bago ra manggod ko. Ikaw pala yun ako ha? Bong choy na abot sige. Ako makuha puspos ka ni ha? Angkong, kalma lang. Mabug na ito imong gipaluto na akong noodles. Bong choy na abot sige. Ako na paluto ba sa ibon no? Yes, angkong. Ingon man ka nga gusto ka nga mag-midnight snack. Di, nagluto ko. Sige. Kita makaon na yun. Timit-timit man ha? Wa pa ko'y gana angkong. Bong choy na abot sige. Ayaw ikaw sulti, ikaw wala gana ha? Ikaw pasalamat, ikaw na makaon sa lamisa. O ba tao? Wala makaon sa lamisa. Angkong. Sa'yo pabuntangan ko lang. Kalma. Bong choy na abot sige. Ako malagot yun ka na paingon. Wa gala makaon. Nakatao wa makaon. Kita na makaon kanunay ha. Noodles naman sa Dr. Milo, be. Wa makailang na ilhan nga putahe. Ikaw ang babae, ikaw ha? Ikaw mapalagot yun sa ako ha? Bong choy na abot sige. Gusto ikaw ako balik-balik masulti ha? Bong choy na abot sige. Di ko masugot angkong, oy. Di ka din ko masugot. Ayaw yung sugot ka. Angkong, respetado kayo ko sa opisina. Dukundok po na ako nimo. Ikaw, baliklamo ha? Baliklamo ha? Ikaw. Bong choy na abot sige. Basta kay dili ko masugot angkong. Dili. Ikaw panukotan ha? Pero angkong, unfair kayo na. Bito angkong. Ibarkuhan na lang ilang mga negosyo. Sumaka sa inyong ipirmahan kasabutan. Bitaw angkong. Meron ako mahimawang bayad nga sila manang doon utang. Bong choy na abot sige. Kamu di ba kasapot ay? Di ba ikakabayad? Sidong abayad? Kwarta o gabtangan ang ilang utang. Mga angkong, kwarta o gabtangan sad ang ipabayad. Bitaw angkong. Kung sige utang mao si ibayad. Dili na pwede yung gikasabutan. Ay, binuang kaayo na. Mauna. Ikaw padakol usap ha? Padakol ikaw usap? Ngano masuko ka na ako angkong? Isuporta raman ko sa akong igagaw. Dili ba yung tao na siya butang? Uy, tao man na siya. Kisa ingon butang siya ha? Kisa ingon? Pochoy na abot sige. Angkong. Basta nila pwede usap kasabutan. O sa nakasabutan, mau na kanta ha?
Kami na pirma, kami na buta na opisyal na silyo ang pamilya. Dili ang piniusan, dili pwede. Kunin mo kong pugson, mulayas ko, Angkong. Angkong? Angkong! Angkong! Anong ibiyamin mo, Angkong? Pinaigo! Pagsoy na mo, sige. Ikaw, likay man hatoy. Ikaw ba dito, ha? Ang di ko muli kay Angkong. Abdo sa kanya akong sa sige na magdukol. Pwede na likay. Ibig agaw babay na ikaw, ha? Pagsoy na mo, sige. Naging artista rin gini ka ganina, Angkong. Kano? Ikaw gusto ako patay, ha? Dili sa Angkong. Kamu gusto ako patay, ha? Ikaw, ha? Ikaw hilak-hilak na yun, ha? Ikaw gusto di ako patay, ha? Ay, sa mag-ana, Angkong. Nakalitan na mo ganina. Abi mo na atake ka. Ha? Oy, ako atake. Ako na patay na yun, ha? Di na pili ako na ng ospital para luwas. Ikaw hilak na diyan na yun, ha? Ay, narato lagi ko adto, Angkong. Sorry na. Telepono. Tikok. Kamu tubak. Imo mo ng phone, Angkong. Ako na yung telepono. Tikok. Ay mo lagi, Angkong. Okay. Si Kumali na tawak.